Malipayong piyesta katauhan sa Jimenez ngadto ni Inday Balais, happy piyesta. Ngadto usab ni Mayor Jojo Chong, happy piyesta. Ug sa tanan nga mga deboto ni San Juan Bautista, happy piyesta pod ngadto ni Father Rolly Lagada, ang kura paroko dinha sa St. John the Baptist Church dinha sa Jimenez. Ngadto usab ni Father Romel Rodinas, ang iyang parochial vicar. O ngadto usab ni Sister Helen Liboon, o sa ka-mercy sister nga na-assign dinha sa St. John the Baptist High School dinha sa Jimenez. Busa niyong tanan nga mga debutos ni Senior San Juan, malipayon nga piyesta. O ako sab nga timbaya sa ato nga mga katawhan sa mga nagkalain-lain nga mga kapilya nga adunay patron ni San Juan Bautista. Ako pod nga pasalamat sa ato nga mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pod nga pangandoy kaninyo nga unta kamo panalanginan kanunay sa atong Ginoo. Adlaw karon nga Miyerkules, ako ding pasalamat sa mga matuohon nga mipakita silang gugma ngadto sa mitaliwan nga Arsobispo Jesus Dosado sa ilang pagtambong sa misa kagahapon alas 9 sa buntag dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Salamat usab sa mga kaparian nga miduyog sa mao nga misa konselebrada, ug salamat sa leader sa nobina alang sa pahulay nga dayon ni Arsobispo Jesus Dosado. Aduna manggoy nobina kada alas 3 sa hapon, ug duna may kining nobina leader, ug busa salamat kaayo. Di tingali ko makasulti sa imong pangalan, pero ako gapasalamat kanimo. Ug usbon ko pasalamat kini sa mitambong og sa mga pari nga mi-celebrate sa pahulay nga dayon ang pagmisa, paghalad og misa alang sa pahulay nga dayon ni Arsobispo Jesus Dosado. Ika-unom na niya katuig ang pagtaliwan nining mao nga kalibutan. Busa Archbishop Jesus Dosado, iampo mo kami aron ang amo nga pagpuyo isip mga Katoliko dinhi sa Archdiocese sa Osamis mamahimong mabungahon ug mainiton ug mulawom ang among pagtuo. O ingon man usab, iampo ang usa ka mabungahon o malampuson nga panagtigom sa ika-132 nga panagtigom sa mga obispo sa tibuok Pilipinas. Pasalamat kayo kita nga kita ang gipili nga maoy mo host nining 132nd Plenary Assembly. Usbon ko ang CBCP namugna na himugso ngadtong 1945 o kaduha pa kini dinhi sa Mindanao nga mianhi ang mga kaobispuhan since 1945 hangtod karon. Ikaduha pa nga higayon nga mihimo sa Plenary Assembly gawas sa Metro Manila, o kita ang ikaduha ang nahimo. Ang una mao didto sa Cagayan de Oro o giabagan sa Diocese of Bukidnon ngadtong 2023 o kining 2024 o kita sa nining tuiga 2026 kita ang mihimo midawat sa ika-132 nga Plenary Assembly sa CBCP dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Akong pasalamat ni Governor Henry S. Suaminal, ni Vice Governor Weng Gutierrez, sa tanan nga mga board members o mga mayor, vice-mayor o mga konsehalis sa mga dakbayan o mga kalungsuran. Salamat ninyo. O ako nga isulti nga kita mitabang usab sa mga galastuhon dinha sa mao nga kini panagtapok. Usbon ko sa July 1 ang moabot nga maguna ang sekretariat sa CBCP, moadto kami sa ngadto sa Lopisaina sa Pizza Dos ang
ang dunay mga obispo, mga 5 o uban sa mga kaparian, moadto kami sa Piduan Falls, unya moadto sa Kaluya Shrine, ug didto buhaton namo ang kining gitawag o kining rededication aron mamahimo na gayud nga Kaluya Shrine ang mao nga lugar. Ug salamat ngadto ni Vice Mayor Donji Animas uban usab sa atong mayor dinha sa Lopez dinha sa Pangdalaga si Mayora Animas, ingon man usab ngadto ni Governor Henry S. Waminal nga naningkamot gayud nga ma-rededicate ang pagpanalangin sa Kaluya Shrine. Busa ninyong tanan nga miabag labi na gayud sa padikura din sa Pangdalaga si Reverendo Padre Dere Ascuna. Salamat kaayo. Nining adlaw usbon ko ha, happy fiesta taga Jimenez. Happy fiesta sa tanan nga mga devotos ni San Juan Bautista. Happy fiesta Mayor Jojo Chong, ni Reverendo Padre Rolly Lagada o Reverendo Padre Romel Rodinas o ni Inday Balais dinha sa Jimenez, Misamis Occidental. Ang atong ebanghelyo karon adlaw sa pagsaulog sa piyesta ni San Juan Bautista, ang mao nga ebanghelyo atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan, apan mingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Mingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala niya ng ngalana. Unya, misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias, ug misulat, Juan ang iyang ngalan, ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias, ug gidayeg niya ang Dios, nangahadlok ang mga silingan, ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Hudiya ang balita mahitungod nining butanga, na malandong ang tanan nga nakabati niini, ug nangutana, unsa kaha ang kaugmaon nining bataa, kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nagauban kaniya. Mitubo ang bata ug midako sa lawas ug sa espiritu. Nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, piyesta karon ni San Juan Bautista o ang atong ebanghelyo gasaysay bahin sa pagkatao ni San Juan Bautista. Apan ang usa ka maanindot nga gipakita karon sa ato nga ebanghelyo mao nga sa diyang nakadungog ang iyang mga silingan ug ang mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya, nangalipay silang tanan uban kaniya. Kana bang nindot kayo ni ba nga kanabitawng dunay kinibitawng gitawag o kinibitawng communal kanang kinibitawng kanitong naglipay katungod kay adunay maayo nga panghitabo sa imong isig katao. Kanabang kanimong pagmalipayon ba kay uban kadaghanan gunato god kanabang naamagoy kanang kinaiya nga kanang kinaiya ba sa pagka siluso, kinaiya sa kompetensya, unya dili na kayo ta nagmalipayon sa mga panalangin nga nadawat sa uban. Pero ang atong ebanghelyo karon gapakita gayud nga nakadungog ang iyang mga silingang mga paryente ug busa nangalipay silang tanan uban kaniya. Mao kini ang maanindot nga kinaiya nga ato ipakita tungod kay pinaagi niini mamahimo gayong maanindot ang ato nga lugar, mamahimong maanindot ang atong barangay, mamahimong maanindot ang ato nga lungsod. Kana bang nalipay ta nga ang atong isig katao nakadawat og panalangin gikan sa Ginoo. Usbon ko ha, nalipay tungod kay ang bata usaman ka timaan sa panalangin sa Ginoo. O gani
Giisgutan man dinhi nga nangalipay silang tanan tungod kay nawala naman ang tunglo gikan sa Ginoo tungod kay sila sa ilang pagkatigulang na wala man yun sila mahatagi og anak. Pero nining yugtua gikuha sa Ginoo ang tunglo, ang curse, aron sila makasinati nga ang tanan gipanalanginan sa Ginoo. O dinhi atong nadungog yun nga mi alayon, mitambayayong ug nalipay ang mga katawhan, mga silingan ug mga paryente. Padayon kita sa diha nga kanabitawng sa diha nga ihalad na ang maong bata aron himuon ang seremonya sa pagtuli ug hatagan ng pangalan. Kini bitawng paghatag og pangalan sa mga anak. Importante kayo kini nga kini magagikan sa mga ginikanan. Ug importante pod unta nga kanabang ang pangalan dili lang gud kaayo pod kini bitawng kanabang Americanized kaayo. Ang pangalan kanang lisod jud kaayo. Kana bitawng nindot unta kon ang pangalan sa bata dili kayo lisod o hinaot nga kini dunabay kana bitawng pagdugtong bitaw sa usapod ka santos. Tinurbiya kung ang imong anak dunay santos nga kanang pangalan pod panalanginan bigyo ng imong bata. Kay murag ang santos, murag siya naggabay, naguban sa maong nga bata. Inon inyo man ang katungod. Pero dinhi gipahinumduman pud ta nga ang pagpangalan sa bata kinanglan himuon gayud sa ginikanan ug dili sa mga silingan o sa imong close friends. Ang paghingalan sa bata kinahanglan nga gikan gayud sa amahan. Mo man bitaw nga sa diha nga hinganlan naunta siya ang mga tao mingon nga hinganlan siya Zacarias murag junior, pero ang inahan mingon ayaw Juan ang iyang pangalan o sila miadto usab sa amahan o miadto kang Zacarias ug mingon nga unsa may imong ipangalan sa bata ug siya nangayo og sulatanan ug iyang gisulat Juan ang iyang pangalan ug diha nakasulti si Zacarias ug mibalik ang iyang power of speech. Mao kini ang nakaanindot ba kung kita adunay panagdugtong sa Dios, dunatay relasyon sa Ginoo, panalanginan yun ta sa Ginoo. Hinumdumi ha, ang pagkabalaan gasugod kung kita adunay maayong relasyon sa Ginoo. O tagaan kita og daghang panalangin kung aduna kitay mainiton nga relasyon sa atong Ginoo. Si Zacarias, sa diya nga siya mihimo sa paghatag og pangalan, iyang ginumduman ang gisulti sa anghel nga hinganlan siya og Juan. Ug diha aduna siya gitawag og obedience to the Father, obedience to God. Kita gud nawala namang gud ron ang pagkamasinugtanon ngadto sa Ginoo. Tinuod yun na kay kining usahay gani dinha sa panimalay wala naman ang mga cross, wala naman ang mga gamay nga altar. Gipakita kini nga murag nawala na. Too much secularization will lead to the presence of Satan in our life. Lisod yun na kaayo. Usbo na ko ha, too much secularization at home becomes the heaven for Satan to dwell there. Kada bang kung secularize na kayo, wala na'y cross, wala na'y altar, wala na'y panagtapok aron pag-ampo na mawala na gyud ang Ginoo dina sa maong panimalay. Pero dinhi karon sa ebanghelyo gihinumduman ni Zacarias ang gisulti sa anghel, imong hinganlan og Juan ang imong anak. O dinhi atong makita nga aduna gayoy pagtahod, aduna gayoy obedience pagkamasinugtanon si Zacarias sa Dios nga Amahan. Gipadala ang anghel ug iya gyud kining gihinumduman. Ug tungod kay siya mituo og mitahod
sa gisulti sa anghel, gipanalanginan siya ug mao nga nahibalik ang iyang power of speech nga niadtong higayuna sa diha nga nanamkon ang iyang asawa, gikuha sa Ginoo tungod kay siya dili man mutuo sa gahom sa atong Ginoo. Apan sa diyang iyang gipuy-an ang gahom sa atong Ginoo ug sa diha nga siya masinugtanon ug masinabuton ug wala musupak sa kabubuton sa Dios, giatagan siya, giuli kaniya ang gahom aron siya makasulti pag-usab. The power of speech, obedience to the Father, obedience to God. Mao gyud ning importante nato. Mao na nga dinha sa panimalay ato gyud nga balikon kining bang mga batan-on karon nga nangaminyo og nahimo ng amahan. Ayaw kay mo pagpadala. Yan ang gitawag og secularization. Secularization ipasabot nga kanabang kalibutanon na gyud kaayo kita. Dinha sa panimalay ang amahan gadala og cellphone, ang inahan gadala og cellphone, ang mga anak naapoy cellphone. Wala na'y pag-istoryahanay, wala na'y paglagtapok aron magampo, wala na'y pagbinatiay aron adunay pagpalawom sa pagtuo. Atong balikon kini, kay importante kini nga ang panimalay, ang banay pinuy-anan sa Ginoo aron ang grasya sa Dios mutuhop, mupuyo ug magpabilin sa maong panimalay. Usbon ko, mga batan-on nga mga inahan, mga batan-on nga amahan, ibutang ang Ginoo sa panimalay. Sama nga si Zacarias o si Isabel, adunay pagtahod sa Ginoo, kinig pasabot nga sila nagmaampuon, ato pod nga dadon ang mga anak, ato pod nga ihalad ang mga anak ngadto sa Ginoo. Muna nga butangi gyud ninyo og altar ang inyong panimalay. Mayo kay ta nga mubutang doon na gyud tay lugar nga ibutang ang atong TV, na gyud tay lugar nga ibutang ang atong frigider, pero wala gyud tay lugar diin anaa ang altar, anaa ang cross, anaa si Jesus, anaa ang Sagrada Familia, anaa ang atong santos nga atong gitamod nga maoy ato nga giya aron kita mahiabot sa atong panaw padulong sa gingharian sa langit. Usbon ko, mga batan-on nga inahan ug amahan, butangi og Dios ang inyong panimalay, ibutangi og altar ang inyong panimalay, ug ibutang ang Sagrada Familia, si Jesus, si Mama Mary, ug si San Jose, ug ibutang usab ang usa ka krusipiho, kay ang krusipiho timaan man sa tong pagtuo, timaan man sa tong pagkakatoliko, ug ibutang usab ang ato nga santos nga imong gituhuan nga mao'y mudala kanimo ngadto padulong sa gingharian sa Dios. Nindot kayo kini ang ebanghelyo. Unya, usbon ka ang unang punto mao gayon ng mga silingan ug mga paryente nalipay kay nakadawat og panalangin si Isabel ug si Zacarias. Ug ikaduha nga dili ang mga tao mo'y muhimo og hatag og pangalan sa mga anak, kinahanglan ang mama ug papa mao gayud ang muhatag og pangalan sa ilang mga anak. Nganuman, tungod kay ang paghatag og pangalan nga gikan gayud ninyo, inyong gipakita nga kamo gayud ang miangkon, kamo gayud ang matuod nga inahan ug amahan sa inyong mga anak. That is the meaning why you give name to your children. It means to say, these children belong to you. And because they belong to you, you gave name to them. Ug usapod niya na nga theologiya mao nga kining sila under sa imong power, nga sila kanaba ang imong mga anak imo gayud nga giyahan tungod kay ikaw ang ilang murag leader, amahan ug inahan, kamo man gyud ang mga leader sa inyong panimalay. Ang paghatag og pangalan mao kana ang pagpakita nga kamo ang gitamod nila nga inahan ug amahan. Upadayon kita. Unya
ang mga tao tungod kay nabukaman, nasultiman sa diha nga mihatag si Zacarias nga miingon siya nga Juan ang iyang ngalan, diha nahibalik ang iyang power of speech. Ug ang mga tao miingon, unsa kaha ang kaugmaon nining bataan? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Ug dinhi ato nang nakita nga ang mga tao dunanay future nga nakita kinsa si Juan. Kada bang ila nang naaninaw unsa ang kaugmaon sa bata tungod kay kini ila mang gidawat kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nagauban kaniya. Mga igsoon, hinaot nga ato kining mahinumduman. Istorya kini bahin ni San Juan Bautista ang tingog sa kamingawan nga gaandam sa pag-abot sa Ginoo. Ug atong hinumduman ang ebanghelyo ga saysay nga gatudlo kanato bahin sa pagkataon ni San Juan nga magbubunyag nga ang katawhan importante kaayo nga malipay sa panalangin sa uban nga nadawat sa uban dili na hinuon siya mahiubos o masilos sa panalangin sa uban nga nadawat gikan sa Ginoo. Ikaduha nga ang mga ginikanan mao gayon ang muhatag og pangalan sa mga anak. Ug ikatulo nga ang obedience ni Zacarias ngadto sa Ginoo. Kinahanglan unta nga kita usab dunay obedience gikan sa Ginoo sanglit ikaw nahimo man nga asawa og bana. Kamo nahimo mga asawa og bana dinha sa inyong saad sa altar inyo mang puy-an ang kinabuhi nga Kristohanon hinaot nga sa inyong panimalay dili ninyo puy-an ang too much secularization nga inyong makalimtan nga ang Ginoo na wala na hinuon diya sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Butangi og altar ang inyong panimalay. Ibutang ang Sagrada Familia. Ibutang si Jesus usa ka krusipigo. Ibutang usab ang usa ka santos nga maoy magampo kaninyo ngadto sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Kay ang ato nga mga santos gabayan man aron maoy modala sa atong mga intensyon padulong ngadto sa atong Ginoo. The prayer of a holy man is very powerful. Mao nga tagbutangi og santos ang atong tagsa-tagsa ka panimalay. Hinaot nga inyo kining mahinumduman. Mori daw kita sa gisulti sa kining saints of every day. Dini miingon, every child is a bundle of infinite possibilities and the goal is to transform these potentialities into actualities. Kini nagpasabot nga ang mga ginikanan dunagyoy responsibilidad nga ilag yung giyahan ng ilang mga anak aron mahakgom aron makuha gayon ang kinatibuk-an nga potentiality sa usa ka bata. Kay every child is a bundle of infinite possibilities. Will a newborn child eventually turn out to be a priest like Saint Vincent de Paul, or a nun like Mother Teresa, or lay person like Frederick Ozanam, or God forbid, a traitor like Judas? Much depends on how the society and we handle that precious gift of God. Pusbon ko, ang bata usa ka bundle of infinite possibilities. Giyahan nato aron makuha gayon niya ang kinatibuk-an nga mga panalangin ug siya mamahimo gayon nga mamahimo gayon nga giya aron mamahimong maanindot ang ato nga kalibutan ug atong matilawan ang langit samtang dinhi pa kita sa yuta. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab usbon ko. Happy Fiesta katawhan sa Jimenez. Happy Fiesta Father Rolly Lagada. Happy Fiesta Father Romel Rodinas. Happy Fiesta Inday Balais. Happy Fiesta Mayor
Jojo Chong. Ninyong tanan nga mga devotos ni San Juan Bautista, ako moingon happy fiesta ug hinaot nga ang kinaiya ni San Juan Bautista nga mibarog ug mitindog unsa ang kamatuoran mao sab ang atong puy-an. Hinaot nga ang atong mga lideres mahisama kang San Juan Bautista. Naunsa na maron ang ato nga mga politika. Naunsa naman ang atong mga lideres. Naunsa naman ang atong presidente. Ginaingon nga daw nahimo ng dautan ang atong gobyerno o sila ra ang nagtinabunay sa mga dautan. Akong awhagon ang atong mga senador, ang atong mga congressman nga atong awaton, ato nga buhaton nga ehemplo si San Juan Bautista nga mibarog ug mitindog unsa ang kamatuoran. Atong awaton si St. John Fisher, si St. Thomas More nga mibarog ug mitindog ug mingon sa hari dili maayo nga imong bulagan nga madiborsyo ka ni Queen Catherine o dili maayo nga ikaw moingon ikaw ang kinatasan nga magdumala sa pagtuo dinhi sa England. Ug diha tungod silang pagbarug sa kamatuoran, si St. John Fisher ug si St. Thomas More gipunggutan sa liog, pero ilang gipakita nga ang pagtuo nga sukaranan mao kang Hesus, dili gayon matayog og barugan ang kamatuoran. Ug hinaot nga mao kini ang atong mapuy-an. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga mag-inampuay ang pag-ampo gahom aron kita mamahimong lig-on nga mulawig padulong sa gingharian sa Dios. Pray more. Pray more. Pray more. Iampo nato ang malampuson ug mabungahon nga panagtapok sa ato nga mga kaobispuhan dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, sa Archdiocese sa Osamis. Atong iampo ang ilang pag-anhi karong Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10, 2026. God bless. Mabuhay tayong lahat.